Kay lagi Mother's Day karon, so kailangan na to magpagwapa ta, kay deserve na to magpagwapa karon mga inahan, kay ato ang adlaw karon. Kay basin di ay naimuhatag na tog house unlat, palihog lang. Kaning makeup nga akong gibuhat mga ka-feeling gwapa is grabe ra ni kasayon, og pwede ra sa ninyo buhaton kung mag-date mo karong adlaw. Kay first looking ni nga makeup, so fair pick ni kung mag-date mo sa inyong mga husband. Kay ang ubang bana karon is nangalisang nagpalit og bulak para ihatag silang asawa. Sana all ay bulak. Pero na po ubang bana pataghatag og bulak pero made in China di ang gugmang ilang gihatag silang asawa. Muna kamong mga laki, tarong-tarungan na yung mga gugma namo, kay kung di mo gustong ibalibag mo namo dito sa China. Munang kita mga babay kailangan matan pata sa pinya o kailangan sad makabaluta og organic wa na ilang feelings sa tua. Kay kanirbang ubang mga laki kay buutan na ni og matulog na. Kay ako manggod mga ka-feeling gwapa dili ko gusto tagaan kog bulak sa kumbana, kay ang gusto nako is mga on me. Makita man sad ninyo sa kong lawas nga lamon is like jud ko palihog lang. Pero lalain man ta og gusto og lain-lain matag kalipay, so kamo nay bahala og asa mo dapit na